Maayong mudto na usab kanatong tanan, Luzon, Visayas, Mindanao. Maayong mudto Philippines, maayong mudto world, maayong mudto universe. Ana na punta mga higala, dili atong tulumanon sa kahanginan CONA, Cathy Kisses on Air. O ako lang gihapon kini inyong ubos nga alagad, Reverendo Padre Edwin Academia Acab. Abino adlaw na usab karon nga unsa matarong adlaw nga Biyernes, fiesta na gyud sa tanhay. Kumusta na nga ako mga igsuong mga tanhayanons, no? Ato timbayaon og mayong happy fiesta mga higala ang atong halangdon mayor din ha, no? Si Mayor Pipi Orlino, ug manusab ang atong halangdon nga Cora Paroko din ha, no? Si Monsignor Gamaliel Tulabing. Oh, nga atong mga igsuon nga mga kaparian din ha karon nga na miesta, no? Na mista karon mga higala din ha sa tanhay. No, wala ko kaanha nyor kay pirti man gyud in taong bisihan ako ron kay birthday baya pud nako. Birthday na ako ugma nyor, medyo nag-ulo andam-andam pud tagamay, no? Sunod man mi si Santiago, no? Sunog na mig-birthday si Santiago nga higala. Ugma kami arnais ugma ki akong sod nga higala, no? May brother priest akong classmate nga higala si Padre Tonton Arnaiz, pero manghod ako na siyang duha ka tuig, no? Magulang ko niya duha, pero mas tigulang siyang tanawon kinako. Pero katsila siya. Ako kuan man ko kining dugong Pilipino. Dugo ni Lapu-Lapu. Siya ko man siya dugo ni Magellan. Ako dugo ni Lapu-Lapu. Ngutan ko pa din mo sige mong katawa pa din nga may kalatawan kay nana gina, no? Mas mayon na lang nang magsigig katawa kaysa magsigig hila. Nala, no, may ngunto na kanaton tanan ng higala. Bino arita mga higala sa ato ang CBCP News, Balitang Simbahan ining kamudtuhon. Filipino Catholic Center bukas na dito sa Anaheim, California. Matud pa kining mao nga Filipino Catholic Center dalang panan kini sa mga Pilipino nga gusto usab nga mopahigayon og mga pag-recollection, mga pamalandong, mga kanang counseling ug daghan panguban, no? Sa ato pa Morabag Community Catholic Center gyud ang mga naa dito na puros gyud mga Pilipino nga Tagalog speaking, napoy mga Cebuano, napoy mga pari, pwede po kang musimba kada adlaw, naay misa nga tinagalog, no? Muna naa karon kana din ha sa may silingan lang ninyo din sa may Anaheim, California. Okay, no? Unya Pope Francis nagampo alang sa mga nahimong biktima sa matud pa usa ka jet fighter plane crash nga nahitabo dito sa Dhaka, Bangladesh, no? Dhaka, Bangladesh, no? Dito na disgrasya in town kining usa ka miyembro sa Bangladeshi Air Force ug didto gyud mga higala na nibuto, no? Didto kini naigo sa usa ka matud pa kanang populated area, no? Eskwelahan pagod dool sa eskwelahan, no? Muna nga adunay 31 kabuok ang ikatahong namatay ug 71 kabuok ang ginataho nga naangol, no? So nanawagan karon si Pope Francis ug dugang mga pag-ampo alang niining mga tawhana nga karon nga ang mga pag-ampo alang sa nasod sa Bangladesh nga nagmasulubuon karon tungod sa kamatayon sa ilang mga igsuon nga nadisgrasya, no? Sa ka aeroplano nga nadasmag sa maong lugar. Balita mga higala, wala na kanto mga higala, no? Mao gadto mga higala gadto ang mga balita, no? O ari kita sa atoa nga Saint of the Day, of course. So walay lipod-lipod ang atoa karon nga santo mao si Santiago Apostol. Kabalo mga higala kini si Santiago Apostol. Kuan siya igsuon siya ni San Juan nga
ebanghelista. Magsasangyaw ba? Kana bang Juan mga higala nga suod kaayo ni Kristo? Kana bang naabitaw sa picture sa last chapter nga may action sa og sandig, may action sa sandig kang Kristo. Muna siya si San Juan Evangelista. Now niya, the two were called by Jesus while they were fishing with their father. Ato ka nang basa sa Marcos Kapitulo 1, versikulo 19 sa 20. Sa ito pasamtang nanagat kini sila si San Pedro ug iyang igsuon kauban si San Juan nga magsasangyaw, no? Saint John the Evangelist ug ang iyang papa. Kitawag kini silang come follow me. Yan, no? Giingnan sila nga come follow me. Yan, no? Wala po din taon magdumili kining duha. Pag ingong yung come follow me, ni follow good po sila. No? Ingon ni ana sila ka buutan. Unya nakasaksi ni silang duha sa transfiguration. No, transfiguration, the rising of the daughter of Jairus, and of course ang iyahang ang matud pa agony in the garden. No, kato sila ning duha. Apil ni sila ito bitong giingnan ni Kristo nga dili ba day kamo makatukaw pila ka oras alang kanako. Ayan, no? So muna sila, apil na ni sila si Santiago Apostolog yang igsuon si San Juan. Unya sa Matthew Kapitulo 20 versikulo 22 mo kini sila ang mga anak nila ilang ilahang kuan ba ginpama nga niingon nga the mother asked Jesus to let him sit at his sides, but the humble service, the purpose of authority is to serve. Ayan, giingnan sila ni Kristo nga ang tinuod gyud nga adunay the real meaning of authority is to serve. Muna ato yung awhago ng ato ang mga politiko, no? Kay malagi na ilahang panaad pod nga manerbisyo man yun lagi kuno sila, no? So muna nga dili lamang ang kanabitang kutob ra sa pulong, no? Kung dili lakip na gyud usab sa buhat. Ganyan na. Sa kami mga pare mahigala na kagahapon itong isang adlaw dili kagahapon ito isang adlaw pitsa 22, no, giortinahan tulo ka mga pare, no, gipasaad gyud sila. Do you promise to serve the to obey my commands, no? Sa to fa kana bitaw nga mutahod ka ayun sa ako, I will serve. Ayun sa niya na. Pero, arin na tayo mga higala sa muna to, no? Ang atong santo karon si San Tiago Apostol. Okay? No? So, arin na tayo sa atong istorya gamay, no? Istorya gamay, na ato pong pamalandungan gamay. Yun yan, no? So, itong, dito sa among kuan, sa among ubang kanang meeting, nagka-istorya mi si akong gawiks, no? Si Monsignor Christian Durango, no, gawiks may kay ang iyahang ang among grandpa, ang akong lolo, no, igsuon sa iyahang grandmother. Okay, si anhing Lolo Pedro na ato siya igsuon nga mao si Lola Kulasa. Ayan, no? Kulasa. Klaro ba? Unya kana si Lola Kulasa nga mama nga igsuon sa akong lolo munay lula ni Christian. Sa ato pa kini diay si Christian do na day ning dugo nga akab, no, si Monsignor Christian kay kuan man lagi kanang ang akong Lolo Pedro igsuon man sa iyahang lula, no, great grandmother, no, great dili lula, urag mama sa iyang lula, something like that, no, mama sa iyang lula, no. Ang nahitabo mao nga akab igsuon sa akong lolo nga si anhing Lolo Pedro. Muna nga nahimo na kong igtagutlo porang mabutang og igtagorha kini si igtagorha, no, si Monsignor Christian Durango. Muna nga ang tawganay namo ani gawiks, no, duha ni sila na akong mga gawiks, si Padre kining Onisimo Durango, Father Oni, o kini siya si Monsignor Christian Durango. Muna nahimo may parentihan may gala, no.
O nya, nagka-istorya mi ito sang adlaw kay nahisgutan mo lagi ni Bishop no nga kinibang kabahin lagi kuan lagi pahimuon gyud mi og mga PPOA no sa amo ang komisyon ug sa amo ang sa BEC na PPOA nya dapon si Bishop elect no nya kini kang mag-istorya mi ni Monsignor Durango mag gawiks malagi di magkomedya ra niingon din siya kini gawiks kaya ako may commissioner sa kuan mahigala kana bitang Commission on Migrants and Itinerant People no MIP no NIP no Mission Impossible ba Commission on Migrants and Itinerant People MI no Mission Impossible so ingon di anak may gala no niingon si Monsignor Kwanako Durango yan siya nako nga siya kini si Gawik wala problema ni pae makining mohimo o kwan kanang PPOA kabalo mo sa PPOA may gala kanang PPOA muna siyay kanang pastoral plan of action or program plan of actions na mohimo midana na pero ako yang akong tubag kay usahay dili malagi ko tarong motubag niingon po dayon ko nga kini si Gawik kuan ni siya kanang may kini siyang mohimo og PPOA yan na wala na siya problema di akong tubag naminaw po si Bishop-elect Glenn Corsiga no ingon din ko sayon na kayo ng PPOA nambong ko ba sayon na kayo ng PPOA kay UI nagugudaan UI na gani kang daan dali na lang kaay ng imuhang kuan PPOA kay PP na lang ko lang so dahil mong kalatawan higala mga istorya pa nga walay kalaki pero namalandong ko itong usang adlaw kung parang eksakto rin po akong tubag di ay no? Kaya kana bitaw kanang of action kinahanglan di ay na kana bitang muhimo ka og kana bang program plan kinahanglan nga doon na kay prior experience na anak ka ba'y ginatawag natong a little knowledge of what you are doing. May mga action na kaginagmay. No? Og sa gira pa na mahigala, muhimo ganitag mga strategic plan to attack. Kinahanglan nga ikaw mismong gahimo sa plano nakasulay na gid po ka gira. Iba klaro ba? Mo baron, no? Akong ikaw mo ipahimuon og plano para sa pag-atake, kinahanglan nga ikaw mismo nakasulay na jud ka gira. Mo po na importante ni mahigala nga sa ato di ay kinabuhi kinahanglan nga doon na prior experience before doing the plan no nga kita mismo ba kaming mga kura paroko nga maghimo mig program of action para sa BEC at least naka-experience yun may ugunsa po ng BEC may prior experience muna kami mahigala muna ako na pamalandungan bisan sa inyong hangkuan bisan sa inyong pamilya no nga mahimo na kang kura paroko sa pamilya no nga kinahanglan di ay nga kana bang may experience sa kadaan isip na kura paroko sa pamilya pa kana bitang sana bita singalan na kanang padre di pamilya kinahanglan nga may experience na kadaan ginagmay sa gamay pa kang bata nagtubo ka nga makuha nimo mismo diha sa imong mga ginikanan. Nga mao po na usa sa mga resource nimo sa imong paghimo sa imong PPOA sa pamilya. Program Plan of Action. Kaya kung ikaw mismo sa imong pamilya wala gyud ka makasulay nga aduna kay amahan nga madunay mga mayong buhat, ikaw mismo wala ka maka-experience nga aduna kay inahan, nga aduna kay mayong buhat. Limited kayo ang imong knowledge kabahin sa paghimo. Kinahanglan na doon na dyan kay prior experience yun. Mo po na akong napamalandungan sa akong nahimong tubag nila ni Monsignor Christian Durango o ni Bishop-elect Glenn Corsiga. Nga giingnan ko ni Gawix na ako nga ingon si Gawix nga kini si Gawix kuan ni kanang maikining mohimong PPOA natural ginagawin kay UI na gutadaan PPOE. O, sa ito pa na, may pagka-UE na kadaan. In other words, doon na naka-action, doon na naka-experience. Ano? So, muna na hitabo. Muna, sa kita po sa itong kinabuhi, kinahanglan nga, labi na ngayon sa mga ginikanan, nga doon na yun mo
prior experience nga gi-share sa inyong mga anak. No, di ba no? But engineer ka. Wala kay ginagmay experience before mo himo ka og kuan. Mo himo ka og kining gitawag natong plano. Murag ang imong kuan di pa gyud eksakto kay ug sa pinulungan pa na sa philosophy, theory and praxis. Or theory and practice. No, naangkod po na. Naana siya apil na sa mayong kuan, theory and practice. Muna siya basihan nimo sa imong mga plano. Okay, klaro? Muna na siya. So, muna, nga kung di mo lang pasabot na ako, nga kita mismo, kita sa 11 na years mga ginikanaris, amo na ang kitang mga mag-engineer ta, maagi, mag-gitawag theory. Pero before that, doon na gitawag pag yun ang plant visit, doon na pag yung apprenticeship, unya gikan ka sa pinakaubos. Dili, walay engineer nga madriktarag kahimong manager. Mas maayo nga mo agi ka sa ubos. Aron nga pag-abot sa manager, taas na ka-rangko ang imuhang mga decision making based on theory and experience. Klaro mo na siya gitawag gawex, no? Ako na namasog na minaw, wala naman minaw sa gawex. Kay Monsignor naman ko, na siguro ni maminaw sa dili na siguro ni maminaw sa akong programa. Gawex, okay ra ka din na. Monsignor na raman no? Si Monsignor Christian Durango. Ako nang i-congratulate on po dahil, no? Ang akong amigo naman ni si Kwan. Ang amigo kay nako ni si Bishop-elect Glenn Corsiga. Ang among sangod ini Kwan, kining maniwala ang kanyan. No? Makita mi ani, maniwala kanyan. No? May istorya po mi anak kabahin nga nung nahitabo na nga muna mo ang sangod, no? Maniwala kanyan. No? Bishop-elect Glenn Corsiga. Babay ha, Father, ako maglisod na kong dool ni Bishop Glenn Manghigala kay gining obispo na ba yan? Magkinto na ba yan? Kay basin bag ato bang ipaka-ordinaryo nga monsignor na ba na? Okay? Ala na sa oras na ito Manghigala basig malapaw na pong kuhan eh. Okay, 17 na Manghigala. Taasam na kaya ako ang programa Manghigala, no? Bino, arita Manghigala sa ako ang topic yun, no? No, Jesus is the second person in one God. No? Ako na lang ng daginoton ha. Ako na lang ng daginoton. We were baptized in the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. According to Matthew chapter 28 verse 19. Klaro ha? So, nabunyagan ta, no, in the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Unya ka ng and of the Son din ha, mao ka na ang second person of one God, nga mao si Kristo. Diha ta dapit sa pamigala. Kaya medyo, for Catholics, Jesus is the second person in one God. And we were baptized in the name of the Father, the Son, and of the Holy Spirit. In other words, we become members of God's people through our affiliation to the Holy Trinity when we were baptized. Kasi ato panahimo tang Kristiyanos sa diha nga na nabunyagan kita sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Nasa ato pa dunay dako kayong gikatampo, no? Dunay dako kayong gikatampo ang Santissima Trinidad sa atong kinabuhi. Abi no, dinhi na lang una kita kutob Manghigala ha. Ako lang gihapon kini inyong ubos nga alagad Reverendo Padre Edwin Academia Acab. Manamilit na usab kaninyo o manalangin ka nato ang Dios o kagawas na Amahan, Anak, Espiritu Santo. Amen. Good noon, Pilipinas.